Mao ni ang usa sa mga famous statement o gipuy-an ni Juan nga magbubunyag in relation sa Ginoo ug ngadto sa iyang isig katawo. "He must increase, I must decrease." Kinahanglan siya muuswag ug ako muus-os. Mao ni ang makabuntog sa gitawag natog sala sa garbo. Labi na ginang jealousy, envy. Nakusog kay na karon, labi na sa atong mga politicians, kanang sinahay, dinautay, kinahanglan ako'y mudaog, kinahanglan jud ka nga mapildi. Pero sa kinaiya natong mga tinuod nga Kristohanon, kinahanglan gid moingon ta, kinahanglan ka musikat, ako'y muos-os. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna, "Gusto ko musikat ka." Ingna, "Gusto ko ikaw maoy mahimong inila." Nya kining maong kinaiya, kung ato na ning puy-an, mao na ni ang gitawag og source of satisfaction, hingpit nga kalipay og katagbawan. Kinsa ninyo dinhi ang nakasinati na og perfect happiness and satisfaction? Taas ang kamot. Na, di ay bata ni isa. Pero pangutan-an ang bataa, di na ka magsigig duwa sa computer? Ah, may isa, sige pa, awa pa ka masatisfy. Kanang relax lang yun ka. Nang wa, bisag wa ra jud kay buhato. Kana bang ang kaning tao nga tinuod nga malipayon og kaning sana tagbaw, bisag kuhaon pa na nimo ang tanan nga naa niya, din agid na mo reklamo. Kamong mga asawa og tagbaw gyud mo kayo sa inyong kaminyoon, bisag kanang inyong bana mga bit pa na, di na gyud ka, di ka magkisi-kisi. Kaya nga naman okay naman nimo ang imong kinabuhi. Mausad ang mga bana, kung naa na gid ninyo ang kalinaw, ang kalipay ug ang katagbawan nga tinud-anay, ay bisan pagka ng inyong asawa mga bit pa na, di na gid na makapausab sa imong kamalinawon o sa imong kaniniang katagbawan. Muna si Juan, pag-report sa iyang mga tinun-an nga kadto bang nganlag Hesus nga imong gibunyagan, tuan na munyag na namalhin mang mga tao dito, tuan na man niya tanan. Unsay gitubag ni Juan? "Ako higala ra ko sa pamanhonon. Ang pamanhonon maoy tag-iya sa pangasaw-onon." Ang higala, unsa may bation sa higala? Malipay kung moabot na ang pamanhonon. Ana ba? Kamo, malipay ba mo kung ang inyong silingan mo asinso, nya kamo mo mautot? Malipay mo, dili? Hoy, tubag. Di mo malipay? Ang sa unang panahon, kadtong bisan gani niabot na ko nga nagtrabaho nako diya sa bangko, doon na pagyud ko'y kasina sa akong mga silingan, labi na tong naigo sa bagyong Ruping among balay nya nabungkag nya. Ang among silingan tarong kay mga balay, wa gyud mabungkag. Nako, ngano man, Lord, nga ako nga nagsigig alagad sa simbahan, ako manoy imong gihanukan aning daghan kay kasakit? Na-paralyze pa akong papa, na-paralyze pa akong maguwang, bungkag pa akong balay sa bagyong Ruping. Mura bag kaingon ko, nya ang uban, ayahay ra kayo. Amo pang mga mangga dito sa bukid, inigabot sa bagyo, hurot gyud kalarag, bali pang mga dagkong sanga. Nya naa sad mi silingan nga wa gi simba-simba, di gi magrosaryo. Pag wa man maunsang mga mangga. Ngano man eh? Oh, ana. Usahay makamahay ta. Saka ko magmahay gyud ko. Pero karon, karon ba nga pari nako, nakaingon diay ko, di man diay to siya maoy kuan, di man dito maoy makalipay. Ang tinuod gid ang makalipay, kanang hutdo nimo hatag ang tanan nga naa nimo aron malipay imong silingan. Kana gyoy the best kaayo nga source sa kalipay, kana bang ihatag nimo tanan nga naa nimo nga maayo para malipay ang imong isig katawo. Kana gyoy dili malalis nga katagbawan. Ge, lingya imong tupad. Ing naihatag nimo tanan nga rinako. Ing na, naihatag na nimo tanan nimo nga rinako. Mao na siya'y pangilad dinhis kalibutan nga tiguma ang tanan nga maayo, ayaw ginag ipakuha sa uban, kurala ginang imong balay, protektahi gid na kay mao nay imong kalipay. Makuha gani na kanang imong tanom, kanang imong kwarta, kanang imong alahas, kanang imong balay, imong yuta, kanang imong gahom dias gobyerno, gahom dinhi simbahan, makuha gani nas uban, luoy kay ka. Mao nay pangilad siyawa. No? Og diha dapita, porti na tong daghanag problema, daghan kay tag problema na nga stress na ang uban gani naghikog na, nakalimot man na ang tinuod di ay gyud nga source of joy and satisfaction, kanang ihurot gyud nimo hatag ang tanan, kana bitang commandment ni Jesus nga biyai ang tanan ug ang halin, unsa na, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Kana gyud satisfaction. Ita dinhi daghan kayo maghilak-hilak pa dinhi kay kana ganing gihimuan na tog balay. Dala sa last year hangtod karon, murag ang atong nahimong balay mga 114 na kabalay. Kana mga balay atong gipanghimo, baratuhon ra man nagnaong, pero para sa suway balay, murag nindot na kay nang balaya. Pero ako, wa gyud ko naghimog balay para ako. Wa jud. Naay balay sa akong manghod, anak ko mopuyo usahay mo standby. Tuwa sa balay akong iyaan dito sa bukid nga akong gipahimo-himo. Adto sa ko mo standby usahay. Pero ang among mga balay, pulos gyud apiki og naong. Wa gyud ko mangandoy nga monindot ang naong. Pero ganahan kay kong mopanindot sa balay sa uban. Ngano man, suway ragod kamo mga asawa, paningkamuti nga monindot ang naong sa inyong bana. Lipay kay mo magtan-aw nga ang iyang naong nindot, bahala nag ikay nagkamuritsing. Di ba? Ngano man, kay nitabang man kapag panindot siyang naong, nya lipay man siya, lipay sad ka. Pero ikay nindot kay naong, nya imong asawa or imong bana nagkamuritsing ang naong, muyaw-yaw man to, sige pagwapa diha, sige pagwapo diha, kita diri pasagdan lang. Mao na nindot kay imong naong pero tapulan, nindot kay imong naong pero lisod kayo suguon. Magyawyaw na to, masuko sa ka, mobati din imong naong. Pulos na mobatig naong. Pero sige oh, limpyuhi ginang naong sa imong bana. Di ba kanang imong bana mobaw sa naglimpyo sa imong naong. Nya ang iyang kalipay nga iyang napanindot imong naong, ang imo sang kalipay nga napanindot nimo iyang naong. Pas kang nindota ng kinabuhi ah. Nya ako karon, unsa may akong kalipay, mamalit ra gyud mog slot. Kana. Nya ganahan mo molipay nako. Uy. Dili, di mo ganahan, kamo ra gyud maglipay-lipay. Sige, tiguma na inyong kwarta. Ayaw gyud nag-ipalit og slot. Pila ra gud ning atong SBF dag, 500 pesos. Nya 100 pesos ang atong Santo Niño's healing gift, 600 ra gyud na. Tiguma gyud ang imong 600, kanang imong 6,000, tiguma gyud na. Kanang imong 60,000, sige, tigom gyud. Kanang imong 6 million, sige, tiguma ginagmayo, ay gyud panghatag. Makalipay na nimo? Ha? Testing eh. Awa, di ba, mag-anam ginagkusmod imong naong. Mag-anam ginagkakusmod. Nya mahimo na kang igihan, makigkumparar na kas imong kinabuhi ngadto sa imong silingan. Nya labi nagtan-aw nimo nga siya minus-minus og income nimo, nya nakapanindot siyang balay, na hilas ba ya, inutang na, inutang. Mura kag makuan ka ba, ma-insecure ka sa imong silingan. Tungod na ng imong gitigom, kay para mas imong kaugalingon. Una dinhi sa atong unang pagbasa, unsa may gisgutan sa atong unang pagbasa, na ay sala nga dili ikamatay. Naasay sala nga ikamatay. Nya unsa maning sala nga dili ikamatay? Kanang ato mga shortcomings, kana bang out of our weaknesses nakasata, dili na ikamatay, gitawag na siya og venial sins. Kana bang tungod kay huyang ka, wa nimo tuyua, nakasaa ka. Pareha na bang masayop ka, para ng bata, imong padaganon, gamay pang bata, madagma, imo din kasabaan kung madagma, nga bata pa man na. Imo ra na siyang pabangonon, papaan, ya muhilak na siya, imong amaman. Pero dakong tao, dagandagan na dagma, ingno nimo danghag ka. Di ba? Ngiling nga imong tupad, ing nadanghag ka. Ang sala nga ikamatay, kana bang nahibaw na ka nga dili na maoy angay buhaton, nya imog yung buhaton. Nahibaw ka ba? Pero kanang kahuyangan lang, huyang lang ka, mukalit ra man nagsuod, imong weakness, matud pang San Pablo, hinatag mo na siyawa, or thorn given to you. Malimpyo ra dayon na, matud pa ni San Juan, iampo lang na, mapapas dayon na. Pero kanang sala nga ikamatay, ayaw na nag-iampo. Ug unsa man na, kanang pagka-self-righteous, pagka-selfish, pagka-hakog, maunay dili na naangay iampo. Ngano man, mamatay na gid na siya. Din amo na madutlag ampo. Nya unsa may atong buhaton ana mga tawhana? Matud pas atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Unsa may atong buhaton? Himuan na siyang part sa imong misyon sa paghigugma. Sigihi siyag hatag sa imong gugma. Ayaw na nang pag-ampo kay di na na madutlan kanang may ka Ginoo usba taon iyang batasan, Ginoo mausab unta siya, Ginoo makaamgo unta siya, Ginoo ana, ayaw na na, di na na magsilbi. Unsa may buhaton? Adtoa siya, paambiti siya sa imong gugma, alagari siya, higugmaa siya, pasayloa siya. Sige siya paambit ba? Hangtod kulatahon kaniya, imo lang gyapon siyang pasayloon, imo lang gyapon siyang higugmaon, yaw-yawan kaniya, iya kang sugo-sugoon, sige ra kag tuman, nya smiling kay kang motuman. Awa, di ba moabot yung panahon nga matakda na siya? Yan, tuo mo dili. Adi gyud mong tuo. Ako bitaw dinhi si kog baligyag slot na man gyud mga stubborn kayo, di kadungog, di mopalit ana. Pero naa man say daghang ni testimonya. Practically 100% sa namalit og slot nga tinud-anay gyud pagpalit, malipayon man gyud og nakadawat sa daghang mga grasya. Naa say pipila nga kaniadto stubborn kayo, mo text man pud na sila nako, mo testimonya nga, Father, 2 ka tuig, 3 ka tuig kung naminaw nimo sig baligyag slot, wa gyud ko makasabot ana. Di man siya ganahan mo sabot. Karon pag gyud ko nisugod og palit, Father, nindutas akong gibati. Ah, nako na alkansi na kag 3 ka tuig, mo na paspasin na na karog palit. Kay katong imong niaging tuig na nagpa-stubborn ka, Makaber-upan to. Pero sa kunas mga tao, eh, simba. Ah, kamo lang dito eh. Yampo lang niya ako. Ana, kay lingaw kay siya sugal, inom, suroy. At tanawa, moabot ang panahon nga di na nakasabot siyang kaugalingon. Nya wa gid nimo kasabi, wa nimo yaw-yawi, friend lang yapon mo. Mura bag part siya sa imong lungsod ba? Part siya sa imong kinabuhi. Unsa may mahitabo? Moingon din siya nimo, "Hawang kay akong gibati, may kang ihikog. Wa ko kasabot." Muduol man na siya nimo. Moingon din kaniya ng animal ay kahikugo na. Nya moingon din kaniya, "Ha, kuyog pa ka nako ngadto simbahan. Nya pila na gyud ka tuig, napu ka tuig na na nga wa gyud na mo kuyog nimo, 20 ka tuig na nang di gyud mo simba." Nya imo dayong dadon kay makuyog naman na kay hawang naman kaayo. Ana, igkuyog ana dito, makaingon na, "Hala oy, kanindot day dinhi." Mao day nang ikaw smiling kay ka kay nindot man day kay ning musimba ta. Mo na gibati ni San Agustin. Si San Agustin, 32 ka tuig una pa siya ni simba. Pag sugod ginyag simba, nakaingon din siya, ni araman day ni, "My heart has been restless until it rests in you." O kani si San Agustin, mao ni ang hinungdan nganong naay Santo Niño, kay mga Agustino nga mga pari mo'y nagdaan ang maong debosyon. Karon porti na tong lingawa. Agustiniana. Oh. Sige na tag-ingon nga kanamo maluoy kaunta nga kanimo nangilaba. Pero unsa may kinaiya sa mga tao nga nakasinati Ginoo og andam mo sinati sa iyang way sukod nga kalipay, magsige ra gid nagpanghatag sama ni Kristo. Gihatag niya tanan hastang katapusan niyang ginhawa, katapusan niyang tu sa dugo iyang gihatag. Mao sa nay gibuhat sa mahal nga Birhen Maria ug mao sa nay gibuhat sa mga santos. Lingya imong tupad, ingna mao sa nay imong buhaton. O nang dunay sinulog nga pasiugdahan aning GFFC ugma anha sa IEC IC3 nga convention center, mura nig Sinulog Showdown. Tag 300 ni ilang tickets, pero dinis atong parokya ako ning ipanghatag free aron makaadto mo. Kamo na lay adto or taga diha mo Cebu, wala pangadto mo. Free. Adto mo, dili? Ah, sige, bahala mo diha. Adto. Free, tag 300 ni ilang ticket, ugma launa hangtod sa alas 5 ang ilang showdown. Nya doon ako no ko'y gamayng talk dito. Alas 2 hapon man ito akong talk. No, kita ta dito, pero di ko mosayaw sinulog ha, kay di mo ko kamaumsayaw anang atras-atras, isa-isas kamot, pero oh, testing ha, da tingali gamay. Pero ang importante, evangelization na nga kaning GFFC, ano sana si G, amo ba to, Firm F C GFFC, Jesus Firm in Faith Community, GFFC. Oh, charismatic community ni ilang Sister Stella ng mga grupo. Active kay ni sila. Ang ilag yung adtuon kana yung mga suok-suok nga wa maabot sa pari. Mo na daghan kay na sila mga members. Misa ko nila once a month. Pagkadaghan na gyud, nakaingo giunsa man ni nila pagtigom, mao di ay kay kadtong mga tao nga wa gyud kasinatig Ginoo, ilang adtuon kana mga nasuok-suok. Unya ini ka experience nila Ginoo, lunod patay mo apil na gyud niya ang uban sad mag-missionary, manood sa datong kana mga lisod kay kana mga di man sila mo ana ana mga ingon nato, di man mo dool kadto yung tuwa suok-suok kana mga parebang Mother Teresa ba style, adto ang mga lungag, mga lawms taytayan, mga squatters, kadto mga rugby boys, rugby girls, mga manuyupay, adto mo tuon. Ngano man Kay mao man to sila naas kangit-ngit sa sala. Makakita to sila mga tao nga mo smile nila nga gikan simbahan, ma-attract din to sila kay nabaghuan. Pero kaning niya dinhi, kanirong nanimba, oh, mga gahi na kinig nahuna. Inigsulti nimo, matuog lang ni na kamao na, balik-balik naman ang padre, mao naman ko. Pero adtuon to nimo to mga suksok, astilan, musigang mata ato. Ganahan ka ito, din agad to kalimot. Nabtang adtuon mig pari sa una dito sa bukid, dito sa kahugan, ang among istorya sa among kasinatias pare, di mahumag usa ka buwan, sige balik-balik istorya. La, diri gito sa father. Uy, diri gito lingkod sa father. So, ikaon gitong butong. Uy, hurot ang butong. Saka mi nga to sa father. Ana, suga di mo lakaw ato father. Sige lang ginagbalik-balik. Pero dinhi, so, sa igabot dias pultahan. Dili na pare hisgutan. Eh. Libakon pang pare. Taasa sa tuyang humili. Late na noon ta.